Ayaw kaguol igsuon kung wala kay mansyon diri sa kalibutan, wala kay nindot nga balay, tungod kay naay giandam ang Ginoo alang sa iyang mga pinili. Nag-ingon diri sa John 14:14, og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako, atoa usab kamo. So mao nay promise sa Ginoo sa atoa. Busa ayaw kaguol, paglipay tungod kay naay balay nga giandam ang Ginoo alang sa iyang mga pinili. Pinili ka ba igsuon? So salamat sa Dios nga ikaw gipili sa Ginoo. Dawata siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas, pangayag pasaylo. Maora to, salamat sa pagpaminaw. God bless.